hali ko magpatog bread. Shinky Bakery. Morning ipad na kung pan. At ko mag-grocery sa Canada, Marina. Mapit lang kong palit og noodles. Among paborito nga noodles. Kani. Ay, mag-clams ay. Mukha rin siya sipton. Ano siya yung clams o. Hey, hindi tayo. Manila clams kay $6.99 per pound. Palita og crabs. Palita og Dungeness crab para paniud to. So kani nga aisle na dinhi ang kuan Filipino products. Itong na kay mamis ari ra ka diri. Kumo nila mga baligya ha. Oh. That's like wishy. That's like peewee. Peacock. So, kumo na mga chichirya nga na chippy, piatos, cracklings, boy bawang. Oh, nahanatanan din rin. Nadiring tanan almost morning nga aisle. Diri sa pikas kay mga ketchup, suka, dato puti, ayan, bagoong among paborito nga pinakurot o sardinas, napoy sardinas. Akong paborito nga tuna spread na pod na nili mga mamasitas bihon. Oh. So natanan. So mao ni ang Filipino aisle. Dagan kaayo. Okay, after 15 minutes, luto na itong Manila clams. And the crabs, Dungeness crabs. Mo ni klase nga crabs na dili sa Bay Area. Lami kani siya. Okay, mag-lunch sa me.